So may hapon guys, nani diri sa Lawan-Lawang Seventh-day Adventist Church, no, na outreach ministry mi diri dapita. So na gift giving tungod kay karon ang katapusan nga no, tinapos naman jud ang 2025. So namin karon sa ilang simbahan diri sa Lawan-Lawang Seventh-day Adventist Church. Sponsor ni Manny Vidal ang family Bautista, no? Ang mga maanyag na ito, mga kaitson, mga kasipon. So mag-gift giving sila sa audio praising salamat po sa mga ginahulog. Salamat po kay Jesus sa tunaabian. Asok ka magpasalamat, ginahulog karon ang ganiha. At ito ang ginatawag. Magpasalamat ka. Kaya, Ginoo, salamat, kinapihan ko. Okay na? Okay na? So mo ni ang mga regalo na ipaghatag karon unya human sa tong programa ang gift giving sponsored by Bautista and Vidal. So good na banata kunsa man na Sara kinabuhing walay katapusan giandam sa mga balaan padayon igsoon sa buluhan Jollibee isanyaw ang pulong hangtod sa kamatayon ang Diyos magapanalipod bisan pinakamalisod Ginoong Jesus magagagaw ang Diyos magapanalipod bisan pinakamalisod Ginoong Jesus magagagaw nangatag og babos nangatag si Cristo Jesus sa tungkapyan diri na punta guys sa mga dagko nga mga bugas diri aban sa to mga etanol ang Diyos magapanalipod bisan pinakamalisod Ginoong Jesus makagagaw mga pagsulay ibabag sa kaluwasan kung si Jesus atong naabyan pagkamatarong mong kaluwasan maangkong atong magatuman padayon igsoon sa buluhaton isangyaw ang pulong sa kamatayon ang Diyos magapanalipod bisan pinakamalisod Ginoong Jesus magagagaw magagantihan sa Diyos na Amahan nang matinong mga distribute ang mga pamasking handog iandam sa mga balaan padayon igsoon sa buluhaton isanyaw ang pulong hangtod sa kamatayon ang Diyos magapanalipod bisan pinakamalisod Ginoong Jesus magagagaw ang Diyos magapanalipod bisan ala nangatag lagi nangatag siya oh di po wow kadaugan sa kaluwasan si Cristo Jesus sa tungkapyan ang manluluwas ka na tong tanan Diyos samahan kita tabangan padayon igsoon sa buluhaton isangyaw
isanyaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Mga pagsulay nilibabag sa kaluwasan, kung si Jesus atong naabyan. Ang pagkamatarong o kaluwasan, maangkon ta kung magatuman. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Pagagantihan sa Diyos na Amahan, nagmatino manong katawhan. Ang kinabuhing walay katapusan, gihandang sa mga balaan. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Kadaugan sa kaluwasan, si Kristo Jesus atong abyan. Ang manluluwas kanatong tanan, Diyos samahan kita tabangan. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Mga pagsulay nilibabag sa kaluwasan, kung si Jesus atong naabyan. Ang pagkamatarong o kaluwasan, maangkon ta kung magatuman. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Pagagantihan sa Diyos na Amahan, nagmatino manong katawhan. Ang kinabuhing walay katapusan, gihandang sa mga bayan.